Mga bay, may adlaw sa tanong mga bay, tirada mga bay natay kaning tinula nga sagol diya mga bay. O dayon naputay kan tinae mga bay, dayon naputay binakaw nga bangus mga bay, awa mga bay ba dayon napoy kan tilapia nga binakaw. Dayon napoy tinae diya sa tong awa mga bay ato nang giprito. O matik una siya tong unahog tirada mga bay kanang tinae mga bay, di paluapan na ng bahaw mga bay. Ang pupo ng bahaw na mga bay. O dayon kanya tong kinilaw mga bay, palupig atong kinilaw mga bay kay perti ng lamia mga bay. O kita mo na mga bay, gatulo-tulo pa ng suka na mga bay, di ba palupig na mga bay. Oh. Si paluapa na to ng bahaw na to mga bay, yung kaning di po palupig na to ang tinula di ang sari-sari mga bay, na ay tilapia, di na ay pantat mga bay, di naapoy kaning awa mga bay. Oh. Matik na siya mga bay, lami kay nagsabaw mga bay, namituon nagsabaw mga bay. Oh. Kaning tilapia ang Bisaya mga bay, pero tining lamia mga bay. Ato na siyang supo na ng ulo na mga bay, kay palupig ng ulo na mga bay, tambok kay ng ulo na mga bay, muna siya pinakatambok mga part sa tilapia mga bay, ng ulo mga bay, pero tinalamia. Oh. Ito siya kutsaraon di mga bay, nainit ito di mga bay, kay medyo daggan kay ng tunok mga bay, kay daggan bukog ng tilapia mga bay. Oh. Matik mga bay, mangaon tayo mga bay, pupuna pa rin bahawan nito mga bay, kay medyo gusla na ito pamahaw di. Oh. Kita nyo ng pantat di mga bay, may dakua mga bay. Oh.